Unsa man niya? Wala, boss. Wa ba mo abalo nga danhan nga nga wala niya? Ano nga wala mo po daw to sila, boss? Unsa man anak nga nampuyo niya? Unsa ba ron mo? Murag mauna jud na mo ba? Wala, gani mo, tara na. O yun kalagutan ako baka nagpahulat-laton gutan na dugay ka maabot. Unsa man sige mo oy? Manganan na di ba sige pahulat. Wala na eh. Gani ala ka dre? Kanina ron kay pigi mo. Sorry kay baka gipakabo po kung mamas balay. Sabot na to tumana pod kay di lali magpaabot diri ba. Sorry gani no, mga saba day ka. Susuom ko kay klaro gud. Pila na ka oras ko nagpaabot diri. Sus, lagi. Di man gihapon ang mudaga ng kawatono na to rang mga saging. Ay bulgar nang ngabot ang saging babasig madunggan ta diri. Tara. Yung bulang na duro ni. Hikap. Unsa man niya? Wala, boss. Ngita na may bisig na hinog nga saging, boss ba? Wa ba mo abalo nga danhan nga wala niya? Aw, kana nga wala, boss. Dili ba may nagapangawat ana? Dili mauna ako kasabot. Danhan nga wala niya mga tao. Ha? Sure, boss oy. Oo. Maong gusto mo mong mabuhay, balik mo yung dinikanan. Ano nga wala mo po daw to sila, boss? Unsa man anak nga nampuyo niya? Oh, sure ka da, boss. Di ba kumutuwa na, boss? Ya unsa po sa samti anak, boss? Wahaan yan itlog. Hadlok po ng isa, oh. Tabon po ng itlog na. Way man ti anak, dre. Totoo magana. Lah, nawala din tao lagi mo. Lapito kap. Sa mo tong tawana, kalitra gawa. Unya, kalitra butong, ah. At tara nagroom mo eh. Ako rin kubaan diri ba? Gusto totoo. Magkalitra dito, ta. Mangita pataguan dito. Unsa ba ron mo? Murag mauna jud na mo ba? Nawana, gani mo. Tara na. Namaugor na naghilak, pre. Matay mo. Nagulba na jud ko ba? Sus na tinalawan. Magkalitra atong dulan, ta.